Viral karon sa social media guys, kining nahitabo sa mag-iina, inahan og duha ka buok niya nga anak, nasawi tungod sa pagkasunog sa ilang balay nga gipuy-an. Grabe kaayo no, kasubo palandungon karon guys, nga nasawi ang usa ka inahan ug duha niya ka minor de edad nga anak sa dihang nasunog no ang ilahang balay nga gipuy-an didto sa Barangay Gumalang, Baguio District, Davao City. Karon lang adlaw guys, November 25. Matod pa guys, nga sa wala pa nahitabo kini nga insidente, una na nga nagpost kining usa ka inahan bahin no sa pagpangabit sa iyahang bana. Ug matod pa sa pamilya sa biktima nga bag-o pa lang gid daw kuno nila nahibalan or nakita ang post pero ulahin na ang tanan. O gani guys, atol sa maong sunog, gipagawas pa kuno no ang kamot sa inahan tungod kay nagpakitabang kini. Apan wala na gyud madala guys. Gilamon na gyud sila sa kalayo. Guys, mo ni ang pinakasubo guys kay nakita no sa convo no mismo sa asawa ug sa iyahang bana. Ug ingon man usab ang mismong third party no ang ilahang convo about sa dagan sa ilahang relasyon. Pastilan ka makaluluoy gyud no ka makaluluoy sa mga bata mao ni ang pinakasakit nga ako nakita no sa social media karon. Mura bitaw og kanang nahitabo og balik katong sa Luzon usab no nga panghitabo usab nga pariha ingon ani nga no iyahang giapil pa gyud ang iyahang mga anak. So mao ni no mga misis or mga asawa diha. Kay kabalo man gyud ta no nga mag-uol gyud ta kung mahitabo man ni siya nga maguba ang imong pamilya tungod sa third party. Pero hunahuna og maayo no nga dili pa man ulahi ang tanan no. Hunahuna og maayo ang imong mga anak. Ayaw intawon sila idamay no. Ayaw intawon sila idamay kay wala intawon sila kalibutan no. Luoy kaayo nga madamay sila sa inyong sitwasyon sa imong bana. Ug kinipod no kaning mga third party or kaning abit no. Kinuo ko, wala mo na konsensya nga nakaguba mo ko sa kapamilya. Ayaw po din taon ninyo nagbuhata, no? Maluoy po din taon mo. Dili lang kay ang asawa ang naapektuhan emotionally. Apil na ang mga bata o pinaka-worst kini. Mo ni ang pinaka-worst yun sa tanan. Grabe, ka makaluluoy. RIP sa mga biktima and condolences to the bereaved family.